Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya milakaw si Jesus og miadto sa kayutaan duol sa siyudad sa Tiro. Misulod siya sa usa ka balay ug dili unta siya buot nga may mahibalo nga siya didto sa sulod apan wala gayud siya makatago. Dihay usa ka inahan nga may anak nga babayi nga giyawaan. Sa pagkabalita niya mahitungod kang Hesus, miadto dayon siya kaniya ug mihapa sa iyang tiilan. Ang maong babay usa ka langyaw nga didto mataw sa Fenicia sa Syria. Iyang gihangyo sa Hesus sa paghingilin sa yawa gikan sa iyang anak. Apan si Hesus mitubag, kinahanglan unahon pagpakaon ang mga anak, dili maayo nga kuhaon ang pagkaon sa mga anak ug ipakaon sa mga iro. Mitubag ang babay, apan sir, bisan gani ang mga iro diha ilalom sa lamisa, makakaon man sa mumho sa kabataan. Ug miingon si Jesus kaniya, tungod sa imong gisulti, makapauli ka na. Ang yawa migula na gikan sa imong anak. Busa mipauli ang babayi sa ila ug iyang hikaplagan ang iyang anak nga naghigda. Wala na diha kaniya ang yawa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Bisag kinsay moduol sa Ginoo, iya giyong tabangan. Nganuman tungod kay siya may nagbuhat sa tao. Diri sa unang pagbasa, iya giyong giatiman ang tao. Iya paganing gihimuan og daghang mga kauban ang tao. Niya human siya say nagpili kinsay labing maayong kauban sa tao. Kinsa may labing maayong kauban sa tao? Kay bawo mo? Kinsa man? Iro, baboy, iring, langgam, bitin, manok. Mao ba nay maayong kauban sa tao? Pwedeng ikauban pero dili ang labing maayo. Kinsa may labing maayong kauban sa tao? Ang tao rasad, no? Ang laki, kuyog niya ang babae. Ang babae, ang labing maayong kuyog niya sa kinabuhi, mao ang lalaki. Kinsa may nakahibaw nga mao nay gikinahanglan sa lalaki, nga babae iyang gikinahanglan, niya ang babae na kinahanglag laki. Kinsa may nakahibawa na? Ang Ginoo. Pero kita na lang ay magpili-pili kung kinsay atong kauban, patay tadiha. Gilingi ako no, imong tupad. Pangutan na imong tupad, ing na okay ra nimo ako'y imong kauban. Sige, pangutan na. Aun sa mo na imong tupad, tao na o hayop? Mo lagi. So, mo ginay atong ikinahanglan. Kanus aman mahitabo nga magkaproblema ta kung musugod na tagkalagot sa atong isig katao. Musugod na ta og kanang distinguish ba kinsay tao nga kanang mopili na ta ba kinsang tawhana ang atong dawaton, kinsa sang tawhana ang atong iitsapuira. Kinsa ninyo dinhi nga mudawat gyud sa tanang tao sa inyong kinabuhi. Wa gyoy salikway. Tasa ka mo. Tuwa dito sloyo.
Istorya. Congratulations kay banag asawa kina ingon isa silang kamot. Ambot ka ha og mudawat ba sila? Naraban na sila yung mga anak ka mga babae. Ug naay mo rape sa inyong anak nya patyon pag yun iguli ro ninyo sa inyo. Saman mudawat ra mo. Ibutang nato si Jenny mo igi-rape unya gipatay. Okay ra ninyo? Doko-doko nang inom sabi na mudaw padiro yung kabuutan na ng Jenny head ba yan na sa atong youth din padir niya mo pag yung iparip ipapatay pag yun awat na ni distinguish na ka nisugod na ka o ganing discriminate di ba ayaw lang padir ka na lang sang buutan oy dili ingon ana kada tao ato ginang higugmaon muna si Jesus gihigugma niya ang mga nisunod niya, gihigugma sa niya ang mga nagsigig daot niya, gihigugma sa niya ang nagpatay niya. Si Maria mikuyog ni ining maong klasis gugma, wa sa pinig-pinig. Ug mao ni ang tinuod nga pagtuo. Kana bang musunod tas gibuhat sa Ginoo murag iro. Matod pa diri sa atong ebanghelyo ni ingon si Jesus ang iro dili maayong hatagan og pagkaon sa mga anak. Niingon sa taon ang babae okay ra man jud ko ana sir pero ang iro makakaon man sa mumho gikan sa mga anak. Ano bang di ba kanang iro magsige ra man ginagsunod no? Iro ba namoy iro? Oh tanawa na mobitan na kanang mo anak kus kapilya mga misas kapilya nya naada yung iro musod sige hagbugaw che ana lipot nga tong iro nya balik na sad nadugay gisige jud kog analyze ba nga maayo ba kanin bugaw ning iro no kun moanhas misa ako des lang giingnan nako ayaw bugawa ang iro bugawa ang tag-iyas iro pangitaa og kinsay tag-iya aning iro maoy bugawa papuliah di ba ang kanang iro mosunod ra gid na kay sige kag bugaw sa iro ang tag-iya di ay ang liktor ingon liktor sa paggawas nga mo basa pamangko ang iro sa madto sa ano mo gawas ko ako ang akong tag-iya na adiha lipot ra gid kanang iro mosunod ra gid na nya kinsa may tag-iya nato be ang Ginoo. Ang tinuod nga tag-iya nato ang Ginoo muna magpakairo ta musunod tas Ginoo nya inig sunod natos Ginoo tagbawon tas Ginoo kana bitang iro nga buotan ay so sigihang ginagpakaon sa kuan tag-iya pero kanang iro nga buangon oy sus ipakuha sa kanang unsay tawagan na kanang manguhag iro dog found ipakuha na dito anibal ng iro ana pero kanang buutan oy hapon-hapon gina tila-tilaan ba luod kita nao no pero di man sila ludon kay nga naman nasuod man maobitan na usahay ang asawa buwagan ang bana ang iro mo'y kuguson ang bana pagawason sa kwarto ang iro giduog sa kwarto unfair dili ba ya iro mo'y gi-design sa Ginoo nga mo'y imong perfect partner in life kinsa may gi-design sa Ginoo bana muna kamo mga asawa ang iro mo'y pagawasa basta musod ng bana ana kana bang bana nga maskil at pagbatasan sa iro pasudla niya ang iro nga murag bana og batasan pagawasa nga naman tungod kay dili to mo imong partner iro man to kanang naang nisod nga murag iro og batasan ang ano man di ay ang bana na di ay may batasag iro ang asawa sad kanus aman ang bana murag iro nang pataka lang pataka lang pangtakal dito silingan di ba kanang iro mga to na sila sa silingan among iro sa una mawa asa man tong atong iro ato dito namiga to
Iniguli ba daghan ig pinaakan diri. Gibugno man dito. Ana nang mga bana usahay adto ba sa laing bahay tanawa. Tanawa na mga bana nga murag iro iniguli ana daot kay glawas. Luspad pag yun. Ana natanawa na inyong iro nga mga adto nang ganang mga silingan kay mo andito baka na mga bayi nga namigang iro. Nawa iniguli luya kay naong inyong iro. Ana pero bisan pa man pakana nya kanus aman sad ang asawa mahimong iro murag iro siging paghot no siging paghot kanang iro sige usig siging usig tanawa di ba na mga asawa sige gyud usig ana pero bisan pa man ang batasan sa tao mura nag-iro huna-huna gyud kanunay nga ang akong isig ka tao maoy gi-design sa Ginoo nga akong perfect partner in life. Nya kay mao may akong perfect partner in life kung giunsa pagmahal sa Ginoo ang kada tao ato sang higugmaon ang kada tao sumala sa paghigugma sa Ginoo. Mo nang naingon ang Ginoo, love one another as I love you. Diri sa atong tubag sa Salmo naingon ta, bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo. Di gini nato supakon ang maong design nga ang tao labaw gyud sa hayop ang atong paghigugma kanila. Dunay panahon nga ang hayop mamaak, dunay say panahon ang tao mangaway. Pero sama nga ang hayop ato ra sang ayom-ayomon, ang tao sad ato gyapong higugmaon. Kanindot unta no kun maingon ani, malayo dayon tas peligro, protektahan tas Ginoo aning mga linog, mga bagyo, mga gubat, mga pandemic. Nganong protektahan man tas Ginoo? Naa man siya capacity to do that. Nganong naa man siya capacity? Siya gahimo aning tanan. Ana? Siya gahimo. Na gusto mo mobalhin din katong linog dito. Ha? Gusto mo? Posible ba ya? Katong dako kayo nato dining kadaot sa linog nga ang sentro ang Bohol nga hasta mga simbahan in town nga mga nindot kayo mga centennial mga kanabang itawag nato cultural heritage na gid nato mga simbahan gilusno sa linog nga naman to okay naglinog man na. Pero kung gisagang patos Ginoo dito mahitabo. Pero nganong nahitabo man layo naman gud tas Ginoo. Daghan naman gud kaayong kasimba nga di na mosunod sa Ginoo. Daghan kaayong kasimba nga di na gani gustong manganak og tao. Magsigig buhi anang iro, sigig panakop anang iro, sige ako padano gi-welcome ginin akong iro. Pagkadaghan ba ning iro sa inyong balay sa ang mga linabay ning iro padir akong gipangsagop. Ana, pila day anak ninyo? Duha. Nganong duha ra man inyong anak? Ay di madagbuhi ang daghang anak padir. Pero iro patindaghanan niya gibuhi. Pero anak duha ra ka buhi ang gustong buhion. Gakundom na, galaygit na, gakuan na. Pero iro, luoy chukos iro padir. Unya ang anak, katong imong gipanglabay kuyog kondom, katong imong gipatay tungod anang pills, katong imong giputlan sa iyang agianan anang ligation o vasectomy, na luoy ka ato. Da, nilom lagi mo. So mo na higugma agid ang tao, labaw sa iro, labaw sa hayop, kay design as Ginoo o kung ato nang sundon iya sa tangtagaan kani manggungyawa kusog kay ni siyang mo guba sa atong relasyon sa Ginoo mo na gipapahawa sa Ginoo ang yawa gikan sa taong giyawaan tungod sa mapaubsanong pagsunod sa inahan ngadto sa kabubuton sa Ginoo nagpaubos mituo nagpakauaw og midawat nga way kondisyon sa kabubuton sa Ginoo. Kana mo nindot kayo. Sige, lingian na imong tupad. Ina, sugod karon magpakairo na ta. Sige, ina. Sige na. Wag yun mulingi ang uban. Kamo, para na ninyo. Nindot ginang magpakairo ta.
Sige, manindog na ta mga iro sa Ginoo.